Muna ko mga kailangan karon mga ingredients, ang pork belly, abot ko yung mga unod-unod kay gusto ko nga dili tambok tanan. Kailangan ako kanang dahon ng laurel, mga ahos, ang bombay, ang kining banana blossom, natay black beans, ang paminta, pineapple chunks, slices na siya pero ako na siyang sliceon, tapos natay suka, may tuyo ug ang kining coke na akong isagon para pampatamis na ko o pampalapot.